Hello mga ka-listeners, good evening. Balik. Alas 9:17 ng oras mga ka-listeners, no? O ga-intro vlog na magudaan ni mga ka-listeners, no? Ani ikaw ang kong audilid ibalik ko tungod nimo, no? Kay mamasin ko nga ma-apas na ko karon, no? Upload. Pero di mag-outro kog intro, no? Tinigahimo na ko dag intro ron kay basin dai. Ma-upload na to unya. O di ba niyang kadlawon ma-upload na to ang part 4 sa mibalik ko tungod nimo, no? Anja mailhan man ninyo kay mapaminaw gid ninyo sunod ani, no? Advance lang gyud aning ang video. Kay basig maugmaan ba matinga mo, uy, gabi man ya buntag naman. Advance na daan mga ka-listeners sa atong vlog, no? Yan maglangan, basahon ako ang comment. Ang una si Aisa Alcosaybe. Yehe, ako'y nauna. Salamat admin. Namati po ko sa uyo ang hugot samtang nagulat ko sa imong mga dramas. Anyo dramas. God bless you admin. Salamat kayo, no? Aisa Alcosaybe, no? Sa imong pagpaminaw sa uyo ang hugot, no? O sa ani nga drama nga mibalik ko tungod nimo, no? O sa uban pang mga drama. Always yun naminaw si Aisa Alcosaybe, no? Salamat kayo. Nya si Aileen Awag. Aileen Awag. Lods, palihog kog upload atong drama nga Pamilyang Karandrakas. Lods. Gi-upload man gud to sa usa pod ka vlogger pero wala man gitiwas. Alegre pud baya kay itong drama makalingaw jud. Nahuman naman ni mga ka-listeners, no? Ni Radyo Vlog. Kay diha man siya nagbase sa DXDC. Nahuman na ni upload ni Radyo Vlog. I-search lang, no? Nahuman na gini ni Radyo Vlog. Natapos naman. Nya isod mag-upload tani, no? Nahuman na sa live. Na-upload na. Ato lang paminaw, no? Kaya taas-taas man po itong iyang upload noon. No? Magdubli na tani o mag-upload pa ko, no? Salamat Aileen Awag si muhang komento, no? O si Ma'am Gisuli. Thank you so much Sir Jan sa sumpay amping permi. Salamat po kayo Ma'am Gisuli, no? Sa imuhang kanunay pagpaminaw, no? Salamat sa concern. O ikaw sad ma'am, no? Amping kanunay, no? Salamat po kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw, no? Sa imuhang pagsuporta, no? Daghan jud kayong salamat ma'am. Nya si Real Beringil. Salamat sa sumpay idol. Pirmi jud ko gapaabot sa imong upload. God bless idol. Salamat kayo, no? Real Beringil. Si Jeannie Oliverio. Thank you so much po. Sa payan Jeannie Oliverio, no? Ug si Annalyn Samson tulog ka heart. Salamat na upload na ang part 3. Thanks idol. God bless you always. Salamat kayo po Annalyn Samson, no? O God bless po nimo Annalyn Samson. O si Ivan Chu. Boss dyan, wala. Ako ang kinabuhi. Kay nindot na kaayo. Hapit makita niya iyang YP kung jud siya. Sa man like, lagi excited si Ivan Chu, no? Edwin Pancho, mama ora gid ba? Umapohon panikamuta, no? Ang part 16. Si Gisa Anura kanang mga nagtagalog og comment sir. Pagpasensyahan na kung makatagalog minsan. Minsan na Manila kasi siguro nagdako. Mo lagi. Basin po daw, basigi kag Manila ni ba? Tinagalog, no? Makatinagalog putag ahat ani. Kay Tagalog may comment, no? Hindi tayo magkaintindihan pag magbisaya. Kaya iintindihin na lang natin kahit nahirapan tayo sa tumang kalisod. Kita salamat kay Gisa Anura, no? Sa imo ang komento nga nadyo'y upat kay emoji nga kakatawa ba nga galuha ba. Unya si Alfredo Bahala. Radul wala naman lagi ads imong video. Pero padayon lang dul, salamat sa pag-upload with heart and prayer, no? Shout out na itoy. Mao tingaling ning kuan ako ang basin tingaling no wa mo play ni mga ads ba kay wa mo tubo niya kung kuan ba ang sintabo ba murag gabawas sinon bis dapat kada adlaw mo saka niya ko ani mga kanisinos kay nagbawas
Mao tingali ning giingon ni Alfredo bahala no nga walay ads sa kay problema ani. Mao jud akong katingadaan mga kalasinas bitaw kay imbis magtubo siya kay kada adlaw baya nadyo mo minaw nagbawas minon mga kalasinas. Nagabawas yun tinga ko ani. Salamat Alfredo bahala no nakabantay de ka no nga walay ads. Ano ni problema ani kung sao ni pagsulbad ni. Laban lang gyapon. Bala. Sakto ni gingon laban lang gyapon padayon lang jud. Di ta mo surrender no. Nya si Aesthetics Gods. Sa ni Aesthetic Gods. Stairway to Heaven style na sa drama ang plot. Ano ba? Basin po no. Lagi pa pareha-pareha no. So mo kita ning Stairway to Heaven no. Basi ikaw may nakakita. Bisig mao tingali no. Istorya. Kanya si Amelia Lies. Sumpayin na tao ng ikaw ang kinabuhi 59. Wah. 59. Ano nga abot man 59? Nga man ta kabot ani. Ato ani tinag-as man no. 15 ang sunod 16. Umapon pa ang 16. Nagbase yun siya sa laing uploader. Mo na tong giingon ako ba sa akong vlog sa closing vlog sa Limbo Party no ni-explain na mo kato no nga dili taon ako ang kuan. Dili ako ang uploader anang imong gisunda no. Niabot og 59. Di man punta ka comment ato nganong wa niya sumpayo no pero kasi giyan ang giputol kay ni hangyo man tani nga magrespeto ay lang gid ba. Hindi ta magpareha ay no kasi yan ang giundang siguro no. Nya mao ra man ning drama hapon no. Mapuhon at nila ang part 16 kay mao na ang gipangita nimong sumpay no. Kini per day ari paminaw ka sa part 15. Mao ni ang gipangita nimong sumpay ang part 15 ako. Part 15 man ako Nya ugma part 16 no. Paminaw no. Kay nara diri ang sumpay. Pero dili taon ako iga-upload ng imong gisundan no. Anang niabot og 59. Libog tani kay niabot og 59 niya. Mao lagi kay nagsugod mo punig minugbo niyang drama no. Pinilain niya uploader ba. Nagsugod og minugbo anto niya iyang gitinagas-tagas no. Iyan ang gipareha sa tuwa nga tinagas-tagas. Nya niabot og 59 ang numbering no. Nya mungkin sa kay admin ani wa mo di mo pakita gud. Pakita lang gud tapon sila no kini mga admin ba nga ga-upload og drama no kay kuan ang makaibaw pud ang mga listeners ba ug kinsa gyud kanang ilahang gisundan ba. Dahil makayo kitay mangayuan sa sumpay nga dito man ka nagbase sa iya. Diri ka nagbase sa kuha di kuan masunod nimo mas ibaw kag sa sumpay. Natingala sa kuaning mga nagsig-comment ba. Mangayo sa sumpay pero dito na minaw sa laing uploader. Mura man ni og kuan. Mura nung makahuna-huna ta nga basig maura ni uploader atong nga maong channel ba siya. Maghuwat lang sa ako ang upload niya iyar pong kopyahon ba siya i-upload siya ang channel no maglib sinyani ba kay magtag apurahon bitaw nga pangayuan tag sumpay. Nya dili sa ato naminaw. Mura magduda ng tani nga basi giapura ta nga sumpayan nato aron iyang i-upload siya ha. Gilahi lang niya og numbering no. Pasiluan no kung nakaunon na kung inyo nani ba kay lain man kayo ning mura tag apurahon sa sumpay. May sumpay unya dili man nimo ya kuha nga numbering. Sa lain siya naminaw nga sa kuha mga sumpay. Di maayo ni mura man tag binuangan ani noon. No? Kung kinsa may admin na nang nag-upload para sa kuha no. Magpakita na laman kay lain man kay paminahon ng murang tagi at bangan ani. Nya apurahon ta sa mga
mga listeners dito sa Pikas. Ngayon nagsumpay, jadi ra ba mo atong nambireng. Di ko ni mo akong nambireng, inabot 59, 60 na sumpay yan eh. Ako kay part 15, 16 ang sumpay na ko. Tinag-as niya ko Yung kini 59, nangita sa sumpay sa 59. Magduda nung tani, o ikaw rin admin na to ba niya? Muna kay kasumpay, ari ka maghuwat sa kuha. Pasaylo lang na sayo pa kung una-una. Saan bro, maduda ta, gano'n mag-apura ni sila sa sumpay. Dito sa Pikas nagbase. Dito sa Pikas nagbase ba? 59, layo kay tinuod. Oo, 15, 16 ang sumpay. Anong 59? Nakabantay ko bukuan ito ni Agi, na i-comment. Mangayo sa sumpay, nga dili mao ako ang nambiring. Nambiring dito sa Pikas. Ano? Pasensya kayo daw kung dito ka nagbase, dito lang po ka mag-atang. Kay dili man ako admin atong imong gisundan. Dili may ako uploader atong imong gisundan nga channel. Di pud magpakita lagi ni mga admin sa ubang uploader og drama ba. Sahay makuan pud ta noon. Kita noy mapaninglan sa sumpay, kaya di man pakita. Pakita lang utapon. Madlok siguro po ni sila i-bash kay di man pakita. Mai-bash mo sa inyo mga listeners nga dugaya mga kasumpay. Kita na mapasangin og bash ani kay kita pangayon sa sumpay mga ka-listeners no. Lahi ni nga tuang nambiring. Kinsa kay uploader ana. Pasensya kayo no, Amelia Lies. Kung dito juga nagbase sa Pikas, adto na lang gyud. Kini mga ubang channel nga di magpakita. Nakailara siguro ni nako. Yung mahadlok magpakita. Kami magpakita. Kasi nakailara ni nako ba nga murag ka nang gikuanta ni bagi dula-dulaan. Nganong mo-upload siya pareha nga drama. Unya, di magpakita. Dapat pakita siya, pareha gud sa uban nga video vlog, magpakita man. Si Palami ay drama, DJ Lex Remix. Si Amigo. Magpakita man. Yung uban jadi magpakita man. Kuan mahog ni og multiple channel ba nga gikatag-katag ra ba aron panglawgaw bitaw mga listeners. Okay ra gud kang channel di pud ka manglawgaw sa ubang uploader. Gimo kang lain channel diya. Imo ka nang lawgawon ang ubang uploader. Bati kayo. Pwede ra maghimo kag lain channel balag di ka magpakita. Di lang pud ka mo atbang sa ubang uploader. Di ba ka makigpareha og kanang drama? Kaya kasayang-sayang kasi mong oras na. Manglawgaw ra ka ba niya? Why sure nga ma-approvean sa YouTube kay mayo mang YouTube nga robotic masunik kay wait tao. Pakita alam magyud gusto jud kag kanang sigurado ba nga dawaton sa YouTube inig-apply. Kita sa imong naong. Kaya maghimo kang channel niya, manglawgaw ra ka. Makigpareha ka sa drama sa uban niya. Maglibog ang mga listeners. Kami na paninglan sa sumpay nga di kami ga-upload na. Maglabad apil among ulo na. Bitaw. Nataas akong istorya no nani no kay mura magdatingala ko ni kay mugsiw ka bantay ni. Mga listeners no. Nya si Jing, ga-comment si Jing duha ka heart. Salamat sa upload idol. Yung emoji nga nag-smile no. Salamat kay Jing no. Kung dinhira taman dahil mga listeners no, ang ato ang pagbasa sa comment no, o sa akong pagpasabot ninyo, kita maglangan paminawan niyo ang part 4 sa Bibaliko Tungod Nimo. I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon.
Mibali ko tungod nimo. You've turned my life. Gi-off na ni mama ang iyang cellphone. Murag iyak yung gi-off kay dili na siya makontak. Sa mga akong buhaton. Maglisod ko palipat ni Primo. Dili ko ganahan mo palipat. Kaya mo sagyo akong gustong ikaupan siya. Bahala na. Nga naman dahi ko na. Kung ako rin mo kuyog ni Primo. At may legal age na gud ko. Mahimo ko nang gamiton ang akong katungod. Tingalig na limot si Mama. Nga legal age na ko. Makahimo na ko pagdesisyon sa akong kaugalingon. Manawagan ni si Primo for confirmation. Ako siyang inon nga ako rin pakuyogo ni Mama. Kinalampugnan ko ang kahuyang sa akong anak. Nasabtan ako, sobrang iyang pagka-attract ni Primo. Ang problema ra ba? Kay dili siya mo inagustuhan sa lalaki. Nakasiguro ko nga mag-antos lang ang akong anak. Kinahanglang ipalayo ko siyang daan ni atong Primo nga stalker. Ang akong cellphone, tingalig na nuwag ugalik si Misty. Ang stalker ang nanawag. Labing mayo nga nanawag siya. Ditsuhon ko siya sa pagpalipad. Hello? Pwedeng i-open mo ang kamera? Unsay imong tuyo? Sorry nga, wako maka-invite ninyo sa misa og blessings kaniya. Nahibaw ko, imo akong balibaran. Wa kagid masayo. Naimbitan lang ko si Misty nga we will have a special dinner for the launching of my business. Salamat, pero wa ko tugti si Misty. Oh, mahimong mahiubo si Misty. Nahibaw kagid nga dili importante nimo si Misty. So bituo ka na nga, ako ang imong labi. How dare you? Dili mahitabo nga mapapas sa akong huna-huna nga impostor ka. You're just a stalker. Glenn, dili na tinuod. Ako ang imong labi. Akong gitinuod ang akong gisaad mo nga kung mamatay man ko. Mubalik ko tungod nimo. Shut up! Tuwi ko, Glenn. Patay na ang akong labi. Ug wa na si bisan kinsa pa nga makapatuon ako sa imong ilad. Make a move nga dili masuko si Misty nako. Sa dili na mo pag-uban sa imong imbitasyon. Wa ko'y kanang ikauban ka. Di gusto mo tuo nga ako ang iyang labi. Isakitan akong ayaw. Mahal na ko si Glenda. Ang akong labi, mahal kayo. Hain pa mo sa dis, Mama. Nanawag ko sa iyong office pero wa siya dito. Si Primo na gitong nanawag. Wala na ako makontak si Mama. Si Primo kinanawag. Prim! Misty, sorry kayo. Di ta madayon karon. Oh, what? May nalimtan di ko. May meeting man di ko ron uman sa ako mga prospect nga mga investors. Oh, please, ayaw lang ko. Gitawgan ka ba ni Mama? Oh, ha? Nganong manawag man ako si Mama ni mo? Nakasa ka ba ni Mama, Primo? Ha? Wa man. Nganong man de? Mura man ko tuog. May kasuko siya ni mo. Misty, ayaw lang lain na pagsabot si Mama ni mo. Mahimong overprotective lang ang imong mama. Tungod kay nagdalaga ka na. Mahimong dili pa siya andam nga ma-divert sa lain ang imong atensyon. Ingon siya ni anak ka Killjoy?
Ikaw ra iyang anak, Misty. Unya, wala sab ang imong amahan. Pa-enjoy niya si mama nimo uban nimo. So, sigurado ka nga dili ta madayon karon, Prem? Sorry gid kayo, Misty. Maybe some other time. Okay lang. Bye. Naunsa naman sad ka. Gani ha. Imo ta nang isi. Karon lawom na sad ka gihuna-una. Gibalibaran na sa ni Glenda ang akong imbitasyon, ma. Anak, dili ka hanging magguol. Ingon ganyan na ang buhaton sa tao nga wa dayon nimo maalinggati. Ma, Nagtuo si Glenda, nak, nga napugos ka lang sa pagpangimbitar nila. Hinungdan nga may balibad siya. nagsiguro mugod ko nga mubalibad yun siya. Kung ako siyang imbitahon, ma, sa lunching sa akong negosyo. Imo lang untang gisuwayan. Nahiubos gito sila kay sa FB naman lang nila nakita ang gihimo nimong misa o blessings. Mao ka, ma? Pero nahitabo naman ang dili unta angay mahitabo. Pamawi na lang. Ako na bala kang tuganan si Misty, ma. Mahitungod sa akong pagkatao. Ayaw. Ayaw, primo. Usa mo tang kalagot ni Glenda nimo. Nawadaan akong kadasig, ma. Nak, ayaw pag-surrender. Matinud-anon ka sa imong tinguha, busa, moabot ra nimo ang katumanan sa imong pangandoy. Oy! Abot na ka, Busing. Pagkuha dito bino, poy. Mag-inom tandwa. Uy, bino, Busing. Wah, basi kape ang bot, pasabot mo siya. Bino! Bungol ka? Ay, lang pa rin ka, Busing. Ay, wow, para makulisi mong pagsingkan ako. Dahil nagang yaw-yaw di, oy. Saan, magkuha ka o dili? Kung dili, Busing. Aw, ako'y kuha. Lalisong pa ba na? Ako lang, Busing. Ay, wait for a minute, ha? The balingit is coming it. Sa? Nakasiguro ko nga may buong good si Misty. Nga nung gigamit ko ang service car sa kumpanya. Anak, dili lang ko gusto mula ka. Nahibaw ko. Dili ka alkansi kung si Primo ang malambigit sa imong kinabuhi. Usa siya ka professional, kay engineer naman. Pero bisag usa siya ka stalker. Pero wa mahigugma si Primo sa akong anak. Niya ka na di ay, ma? Imo ba kong giwat? Yes, ma. Can we talk? Of course. Anytime, anak. Basta ikaw. Doon na ako ipangutana. And I hope you will give me the right answer. Unsa ka na, anak? Nganong init ka man ni Primo? Init? What do you mean? Nganong imo man kong i-discourage ni Primo? Misty, may mong manglingkod una tandua. Wa tay makabuot nga husay kon mag-iyahay tagtingog. Come on. Magtupad taglingkod, anak. Ug maghusay ta. Naglibog lang yun ko, ma. Ka-gentleman ni Primo. Pero murag bastos yun ang imong pagtanaw niya. Ma, remember, usa ka civil engineer si Primo. Nahibaw ko. Anya nga nang dili ka man masalig niya. Kung wa pa ko masalig niya, nganong gitugtan taman ka mangkiguyog ni Primo nga kamurandua. Misugot lagi ka. But with limitation. Natural man tingali sa usa ka inahan nga mo limit, anak. Labi na gyud kung daga ka na. Ug wasa di mo una, ama?
Nga mahimo kong magrebelde kung sobra na ang imong pagpigot mo nako? Gilantaw ko lang ang imong kabulahanan. O sa bakit ang imong pagtuo sa pagpakigsuod nako ni Primo? Anak, frankly speaking, nahadlok ko nga madaka sa ka-gentleman ni Primo. Og sobra pa sa friendship ang imong paabuton gikan niya. Oh, come on, ma. Wa sa di ko'y kagawasan kung may in love ko ni Primo? Maulagi na'y akong gikahadlukan. Tiwasa una ang imong senior high, Misty. Og inigtungtong mo sa college, mahimong hatagan ko na ikaw kagawasan aron mamilig lalaki nga angay sa imong gugma. Ma. But for now, ang imo unang pagtuon mao'y una. Later na nang uyab-uyab. Ma. That's enough, Misty. Nadungog mo na ang akong desisyon. And that's final. Humanao na ang imong senior high. Excuse me, ma. Misty! Misty, kadiyot lang! Misty! Wala ko paminawa sa akong anak. Up. Okay. Himon sa libusing. Sa tong imong giingon, binit? Sa tong Binit. Bino nga init. Ay, ay! Pataka ng kagsulti. Ikaw sa gani. Pabataga mo sa kagasulti usahay. Hop, di kay. Irog ta. Anong irog mo kadayon? Marunong mo ta. Ano paglikay sa another dukol? Nahibaw ko. Nahiubos pag-ayaw nga akong anak. Pero anya na kumaduol niya. Aron pasabton nga dili maayo mapakita siya motivation na to ni Primo. Uwasap ko makasabot. Unsagay tuyo ni Primo sa iyang pagpakigsuod na ako. Diin iyang gikamit ang akong anak. Madlok na sab ko manawag ni Primo. Itingalig laino niya og sabot. Pero kinahanglang ilikay ko ang akong anak ni atong stalker. Nahiubos kayo ka ni Mama. Murabag. Gusto niyang kontrolon ang akong mga desisyon. Hangtod na ang akong pagpati. Ako ning katungod. Busa way makapangilabot bisag ako ang inahan. Ang litrato ni Daddy. Murag isigaan ko sa iyang mata. Kuhaon ako ang litrato ni Daddy. Dad, I'm sorry. Sorry kit kaayo. I miss you so much, Dad. Hangtod basad ka, Dad. Nasukosad ka sa akong desisyon sa pagsupak sa gusto ni Mama. I'm at my legal age na, Dad. 18 ako. Ug mahimo na akong mugamit sa akong katungod. Nahibaw man hinuon ko, Dad, nga ang ako rin yung kalipay ang gilantaw ni Mama. Mituo ko sa iyang gisulti na ako nga ako ang iyang kinabuhi. Kay wa na ka. But Dad, I like Primo. May kalit lang kining pagpatiya, Dad. Pero mahal na ako si Mama. Mahal na ako ang akong Mama. Karon pa di ko minumdum na. Kinahanglang ilisan din ako ang nagusbat nga doyan sa mong lover's lane ni Lovey. Kasayo ba ni mong mulakaw? Ma.
May nahinumduman ko paliton ako. Unsa man? Duyan. Duyan? Imong ibutang sa tukuro nimong construction materials? Dili mo, Unsa man din na nimong duyan? Di ba gihisgutan ka man ako, ma, sa among Lovers Lane kanina to? Dito may magkita si Glenda. O naluoy ko sa duyan nga mo isaksi sa matamis na mong gugma. Nagusmat na yung taon. Natural nga magusbat yun. Kay dugay na gudtong hitabua. Pero ilisan to na ko bago, ma. Aron ko makahuna-huna ang akong labi sa pag-adto dito. Doon na siya kahigaan. Mo balik pa ka dito si Glenda, nak? Mahal ni Lavi ang mga butang nga may labot sa mong duha ka gugma, ma. Nakasiguro ko, mubalik dito si Glenda. Ang akong Lavi. Wa pa bang magmata si Misty? I'm coming, Ma. Good morning, Ma. Morning, Iha. Take your seat na. Tingaling malate ka sa imong klase. Ma, sorry sa nahitabo gabi Iha, don't mind it. Nahibaw bitaw ka na ako nga bisag dili ka pa mangayo og sorry. Gipasaylo ko na ikaw. Naibaw ko nga makasabot ka ra sa akong tumong. Magtupad ta sa paglingkod, Iha. Maogi na akong ganahan ni mo, Ma. Dali ra gid kay kang makasabot sa kagahi sa akong o. Pinangga ka gud ni Mama. Okay, let's eat na. Mo uban ka gyapon na mo ni imo? Unsa man di ay? Ang company car di ay. Ako lang unya nang ipakuha sa driver. Mao'y akong gusto nga ikauban ko ang pinangga na akong anak. Wow, ha? Drama na kay ka, Ma. Dili na lagi ti kasupakon, Ma. Friends come and go, Ma. But my dear Mama is always here in my side. I love you, Ma. I love you too, my baby. Kanindot sa akong gipati nga may balik ko din sa mong Lovers Lane ni Lavi. Uy. Ni ani si Lavi? Limpyo lagi ang plibot. Pero napang guba nga duyan. Nakasiguro ko nga may balik ko din ang Lavi. Kinahanglan mataod ko dayon ang duyan. Kwaon ko dayon sa likod sa kong auto ang mga kahimanan. Aron mataod ko ang duyan. Ay, thank you, Lord. Thank you. Misalar ko na nga kung paagi nga dili ko ipamugos. Aron tumano ni Misty ang akong gusto. Ang akong cellphone. Si Willie ang nanawag. Unsa nasab kay tuyo ini tawhana. Bahala siya. Dili ko tubag ko nang iyang tawag. No. Man tupag ka ni Glenda nga akong tawag. Ay, kasakit sa kong ungo. Sek! What's happening? Hubog pa ka mo, Sek? Hubog pa ka? Ay, sakit akong ipoy. Uy, sayo na mo si Uy. Unsa? Sayo ra, pawag ta. Sige sa, Kwan, sakit si mo ba? Kanimo kahubog. Kwan, paghubog balik! Sayag lagi ang imong panagway dong. Din man kagikan. Ma, gikan ko sa mong Lovers Lane kaniadto sa kong labi, ma. Namong duha ni Glenda. Doon na di ay mo'y lugar ka ni Adto nga inyong tagbuan? Doon na mo Ningon naman ko ni mo, anak, di ba? Ma, sa dihang mi adto mi si Glenda, makaluluoy kayo ang maong dapit.
hugaw kini. Daghang larag ang mga dahon. O wa na mahitsura ang gipalit kong duyan. Imo na sad kong gisultihan ni Ana. Pero sa akong pagbalik karon ma, kay nagpalit man kong bagong duyan, murag miadto gid si Glenda. Ha? Ngano nakasiguro ka man nga may adto si Glenda? Wa naman ko'y nakitang mga tagak nga dahon sa akasya. Kung mubalik dito si Glenda ma, nakasiguro ko nga malipay gid siya. Ngano man? Ako na mag-ilisan ang duyan. Doon na siya'y kalingkuran. O kahigdaan aron maghandom sa mong matamis nga guma. Primo. Gusto ko malipay si Glenda ma. Nak, una pag-atiman ang imong negosyo. Nakasugod ka na gud. Kinahanglan nga imo ning tiwason. Ma. Sa higayon nga mulambo ang imong negosyo, labi na gyud kon makakuha ka nagdagkong kontrata sa pagtukod og mga building. Dili na kinahanglang ipamugos nimo ang imong kaugalingon ngadto ni Glenda. Buhaton kong inspirasyon si Glenda ma sa akong mga pangandoy. Ihalad ko kaniya ang tanan kong kalapusan. Mao ka na'y buhata, anak. Nakasiguro ko nga si Glenda na mismo ang muduol nimo aron mo pahalipay sa imong kadaugan. Mahal ko si Glenda ma. Siya may hinungdan ako kung anong mibalik ko sa kalibutan sa mga buhi. Kinahanglang maangkon ko siyang balik. Wah! Muta ko ni Buseng. Manggap mo na ba ang akong kamot bisag layo pa ko po eh? Wow! Hanggap kay Buseng ay. Pwede gino hanggap pa. Unya, hindi ka hubog. Naibang kalabad sa kong opoy, pero sige yun nga, makita na ko si Glenda. Mawaran ni. Agway, hamisita na kasi imong Linda. Tural? Gibastid na maghaka. Huh? Kasi nang na imong gibastid ko? Usaman, pakulata ka guwag to? Ha? Ayaw, Buseng, ayaw, Buseng. Oh, lagi ha? Di mo rin ka gustong kulatahon, pues, ay patag kagsulti di ha? Kadon ko eh. Malason ba akong makakita ni mo eh? Ay, lakaw lang Buseng ay. Aron, mahanggap pa ni Glindang imong kahumot. Aw, bili na ako. Kuan, Buseng. Sudaan ba para paniud to? Ang sa? Ayaw lang ko bili Buseng ay. May daghang dilata din eh, tindahan. Kuha lang niya ko. Ayaw ko din mo. Oy. Ay, 50 pesos oh. Kana mo ipalit og sudan hangtod sa panihapon. Saray! Ang litrato ni Primo sa business section. Engineer Primo Mirasol launches a big store for housing materials and sawmill. Oh, di gitukod ni atong Primo nga stalker. Ingon usab niini ang negosyo nga gitanggong tukuron sa akong labi. Mo na hinungdan nga gipakuha gi ko niya commerce major in accounting kaniadto aron magkumbuyam siya sa construction business. Ug ako sa accounting. Nga ako mo ay muda sa libro sa iyang negosyo. No. Kinsa magini si Primo Mirasol? Nganong parehas man sila kurso sa akong lalaki? Nganong parehas man sila damko? No. Dili gyapon ko motuo sa gipatuon ni atong Primo Mirasol. He is a stalker. He is just a stalker. Isa man ni chat ako. Shit. Nga naman dili ba ko papahuwayo ni Ning Willie? Nanawag ka niya. Abi kay wa man ako tubaga ni mi chat. Wa man tingali lingaw ning tawada. Gusto. Di
Dili ba nagplano man ko nga kini si Willie mao himuon kong kasangkapan? Aron magpalayo si primo nako? Oh, why not? Gamito na ako si Willie. At last, gireplyan ni Glinda nga akong gichat niya. Nagpauban ko na siya nako aron tan-awon ang gipanghambog nitong primo Mirasol. Yes! Hey! Mausap na akong gusto. Amo nga to ng site sa negosyo nitong primo. Kauban si Glinda. Nagatultul ka sa tukurong housing material ni atong hambog nga primo? May sawmill pa kuno? Nakatultul. Saan mo tanaw ka? Gusto ko mo tanaw. Aron masiguro na ako nga may kapasidad bigil siya sa pagkuha sa akong accounting firm. Okay. Nakasiguro ko nga mudako gyud ang mga mata ni atong hambog nga makakita nga nag-uban tang duha. Wa ako magpatultul ni mo, Willie, aron ipagarbo ko ikaw nga maoy akong kauban. Di ano. Nagpatultul naman di ay ka. Og sa higayon nga imo na kong tultulan, mamalik dayon ta sa atong agi. Di ka mo suod sa iyang lugar? O nga nung musuod man ko. Sige na, tultulin ako. Tumanon ko ang gitambag ni Mama. Unahon ko pag-atiman ang nasugnan ko ng negosyo. Kinahanglan matukod gigid ang ipanghambog kong billboard at ubangan sa yuta nga bag-o lang na bisengan. Ug ang tanan kong paningkamot akong igahin na alang kang Glinda. Yan na ta. Usa man ang naasa na kong billboard. In this site will rise a Lovis housing and building materials and Lovis sawmill. Insa man ang labi? Muna asawang primo? Wala asawa si primo eh. Ano ba ang kaglin? Padayo na, Willie. Di pa ka mabasa sa uban niyang ipamutang? Tanaw, God. Doon na pag-iwi. Lovis Construction Firm and Developer. Pagkaburit yun doon. Gipakyaw ang tanang negosyo. Ayaw panaway, Willie. Ha? Ang pag-drive maoy atiman na. Ayaw pagsigig hangad sa billboard, tingalig mabangga ta. Kabala ka, Glenn. Wa kay salig sa imong driver? Wa. Kung mahimo, Hmm. ibalik na ko sa akong opisina. Mga una ta. Wa ko gutoma. Kay gigutom man ko. Kung dili ka makahato na ako, ipara na lang din kay mo sa kay kong taxi. Ay, naunsa naman noon. Ayaw pag-taxi, uy. Taxi, God. Okay. Ihatod ko ikaw. Kinahanglan masugdan na ang tinahan. Uy. Murag auto ni katong Willie ang akong ikasugot. Ang iyang sakay. Si Glinda. Si Glinda kan. Diin mo ka sila. Dali ko gyutan aron ako sila masundan. Di na lang. Unahon ko ang akong negosyo.
giablihan na pultahan. Mugawas na ko. Ay, ako untay ablis pultahan duli mo. Ay, kinaraan na Willie. Ah, Okay. Thanks sa pagdultol mo na ako, Willie. yay. Maramag na suko. Kusog mong pagkasira, ha? Ay, madiretso naglagaw, eh. Bida. Di pala ko patay ni Uglinda, ay. Gisudyaan ka na ako. Auto man lagi ni Tito Willie ang imong gisakyan, ma. Kuan, akong gipatanaw sa site nga iyang tukuron sa bag-o niyang convenience store. Og may uban ka? Kapoy nagbalibad. Nganong niya ka man sa akong office? Wa kay klase? Naama, uy. Unya, nganong niya ka man? Gimingaw man ko nimo. Parag nagkasabot ako sa imong tuyo. Ato to magsulti sa akong office. Ma, hapit na mi magbuwag-buwag sa akong mga barkada, ma. So, naka-decide mi nga magbanding mi. Nga no bang kinahanglan man yun nga mo tabok mo dagat? For experience. Iha. Kay bahaw ba ka nga mingawon na yun ko nimo? Ma, dali naman ko na masolusyonan, good. Doon ako tayo mga cellphone. Mag-video ko lang dito permi, good. Bisag kada oras pa. Ma, sige na, ma, please. Tagay lang sa kong freedom to enjoy with my friends, good. Kinsay inyong kauban? Kung doon ay lalaki, sorry. Pero dili ko ikaw tugtan. Nganong ni anasad ka? Katong imong anak niya ba? Busy na sa pagkakaroon ng akong anak. Sayong milakaw aron magsugod siya sa pag-construct sa iyang tindahan. Tuwa na siya dito? Nga na kugang ka man? Ano gunwa may mag-abot dito? May balik na sad ka dito? May balik ko dito, kauban ako si Glinda. Unsa? Nagpatultol si Glinda na ako sa tukurong tindahan o sawmill ni Primo. Gusto niya mo siguro kung makabayad ba yun si Primo sa iyang accounting firm. Tingalig buot-buot lang ang imo, ha? Buot ko taon. Anong ka mo to, Si Glinda mo ipungutan na. Sige mo yung hagad na ko ron, tultulan siya sa mga lugar. Makabayad si Primo unsa may iyang obligasyon sa accounting firm ni Glinda. Dili ka ba lang mangutana? Pilay sukod sa yuta nga gipublishinga ni Primo? Pila ka square meter? Unsay square meters? Ang angay nimong ipangutana, pila ka hectares ang maong yuta? Unsa? Yes! Only 2 hectares ang maong luna. Og napalit kini ni Primo in cold cash. Cash? Gipobrihan ka sa akong anak. 10 million pesos lang ang gibayad ni Primo in cold cash. Wa ko mangutan nagpili kang tidadoy unsam noon. Basta ang gusto ko lang masayra ni Primo nga nag-uban ming duha si Glinda sa iyang site. Isyo na ba na sa akong anak? Dili man tingali. Ano nakasulti ka man, anak? Kinsa man gid kursunada ni Primo, ha? Ang anak ni Glinda? Negosyo mo importante karon ni Primo. Dili babay. Oh, saman. Huwag ka na lang tuyo, ha? Kaya mo balik og sud sa amo. Anong nakigtubay man ko nimo, eh? Kikisuko ta sabkas pagkatubang nako. Samot na. Dili ka gid magustuhan ni Glenda. Kay basa kag baba. Unsa? Diya ka na, oy. Ano bang nakigatubang kong senior citizen? Ikaw dili ka senior citizen? Hapit na. Bye! Giyak. Ipundagan ba ko sira?
Bantay ka lang ginako, senior citizen na ka. Pahila akong tagyog kag dugo. Ay, hala, doon na rin sila mga iro. Iro pag ko. Mga tulad ko sa kong auto eh. Aron malayo na ko din eh. Dagan ka laging senior citizen na ka. Walang siya masayod. Nga recorded tong paghot sa mga iro. Sure, giday kong pinangga ko ni Mama. Basta, wa man ka mo'y kaubang nga lalaki. Wa lagi, Ma. Pulos mi mga babay. Kami kong mga barkada, good. Okay. Gusto kong ma-enjoy ka gyud anak. Aron inig college nimo, focus ka sa imong studies. Promise, Ma. Oh, asa mo magbanding? Sa Tagaytay. And then sa Baguio. Magamit ko na gid ang akong kurso ini. Hinoon, civil engineering gihapon ang akong gikuha pagka. Kay mamgilig akong kurso kaniya to. Salamat na lang way kausaban og dali kong nahuman ang mga kurso. Ug nakapasar din ko. Oh. Jiren! Nakikita rin mo, Jiren. May nangita na ko? Nagpaila ba siya, ha? Busy na ba ko? Interesado ko nung mo invest sa ibang construction firm. Oh, mau ba? Good. Okay, ingna siya nga musunoday ko. Congratulations, anak. Wa ka maglisod pagkumpenser sa mga investors. Ikaluyan ni Lord, ma. Nakapaborog itong ginganlan og wili na. Oh, nga naman? Ako siya nakita mga sakay ni Glenda. Nagpatultol ko no si Glenda sa imong site. Oh, nagpatultol si Glenda? Nga naman? Mawala yan po. Ambot lang kung baka mamut-butong tiguanga. Ah, tinuod nga lima. Kaya ako masilang nasugatan pagpaingon ako sa site. Diba, nga nang naibaw mo ka mga nagpatultol si Glenda. Ay, may anhim ang good siya kay nangita ni mo. Tingali, manghambog na sadto. Ako bitong patukaron ang recorded nga paghot sa iro. Nagkabuang magigdagan. Di lang gid siya maghimog pinugos nga paagi. Aron maangko niya si Glenda. Oh, may bagtingang imong cellphone na. Oh, si Misty may nanawag? Mao ni anak ni Glenda. O ma, nga naman ka? Tubaga anak, tubaga. Kay maminaw ko sa inyong panagsultihan. Maminaw ka, ma? Kung ganahan ka, pero kung dili, mulakaw na lang ko. Lapaglakaw, ma. Mas maayos sab nga makanungog ka, aron makatambag ka na ako. Kadiyot, ma. Nagkasabot ang ako mga barkada prem nga magbanding mi kay end of classes naman. Worried man gud mi nga tingalig dili na mi magkaoban next school year kay college naman mi. Oh, makasyon mo si mong mga barkada? Tugdan ka ni mama nimo? Yes! Og perti gid ako lipaya. Mura kong nakabuhi sa Toril. Oh. Misty, di ba yung makadaot ang tabag ni mama nimo? Mothers knows best para sa ilang mga anak. Prim, dako namang gug ko. Legal age na gud ko. Pero under sa supervision kagihapon sa imong mama, Misty, di ba? Dili na ta mag-iskot, ana. Nganong nanawag mo ka? Mangutana unta ko kung
Wa ka ba'y huna-huna ang maatog Manila? Basig magkita ta. O ka, ato sa Baguio. Nagsugod ako sa akong business, Misty. Busy ko sa pagkaroon. Kinahanglang mangunay kog tukod sa akong tinahan. Ingon man, pangunayan kog supervise ang sawmill. Oh, okay. Ang ako manggod to nga doon nami kasaligan nga makalaban na mo. Sorry kayo, Misty. Sorry sad sa pagsamok-samok nimo ha. Bye, Prim. Wa na ko mahilo si Primo da. Aron ubanan ko sa among pagpakasyon. Wa ka maipog si Primo na ako. Maayo ang imong gibuhat na. Kinahanglan balibaran mo ang anak ni Glenda aron dili mo samot ang kasuko niya diha nimo. Kung si Glenda patingali ang mihangyo, ma. Mahimong. Ayan na lang pag-ilusyon, anak. Dili mo pa madali-dali sa pagpatuo si Glenda mahitungod sa matuod nimong pagkatao. Ipadayon ang unsa may imong nasugdan nga negosyo. Basin pa, maunay hagdanan pa ingon sa katumanan sa imong pangandoy. Aron maangkon nimo pagbalik si Glenda. Unsa may imong gitanaw sa billboard? Ako lang gitan-aw pag-ayo unsay resulta sa imong hambog. Unsay hambog? Nawara ko nang nabutang sa billboard. Kadako anang imong tindahan sa housing materials, hangtod pa ang imong sumil. Nganong ikaw may mabalaka? Imong kwarta nga akong gipuhunan sa mao kong negosyo. Manghambog sa kang imo. Hilasa ko nimo, Tits. If I know, kwarta na sa mga investors ang imo gigamit. Kung mao na imong gituhuan, unsa may dautan na. Oh? Huwag ka maguna-una, mapriso ka na. Kung dili ka makadeliver sa imong ipanghambog sa imong mga investors. Di ko parihas nimo, senior citizen. Ngayon imo manghilabdan ng akong estado, ha? Gawas pa! Dili pa ko senior citizen, no? Dili pa taon! Mao ba? Pero saan di ka mag-senior citizen, ha? Sunod buwan pa! Mauna na, uy. Klagot ba ni mo, uy? Nibaw ka ba? Nagkuyog ni Linda ka niya? Imo ba siyang gipugos aron tultulaning akong site? Siya nang hangyo na ko aron makatultol din eh. Kaya gusto niya makasiguro kung makabayad ka bagyod sa ilang professional fee. Salamat, ha? Nganong nagpasalamat ka man, ha? Salamat kay imong gitultulan din, si Glenda. Pero di man tingali importante nga gikauban ako si Glenda. Kaya iya mang anak ang imong kursunada. Unsa ba imong tuyo din, Din ka mabangkuhan ng huwan para sa imong kapital. Bangko? Imposible makatukod ka dayon sa imong gipanghambog diha sa billboard. Mga pila ka adlaw gikan karon. Doon na kanay makitang building nga magbarog ning dapita. Usa? Sige na magigam mo anhi, aron maniid. Ikaw na'y makamatuod sa giingon nimong hambog. Diin ka lagi ang bangkuha manghuon. Sutikan mo kung sa mong ka. Ganong interesado ka man? Muloon ka? Ako lagi padak-an ang akong convenience store. O muloon ka sa bangko? Clarix! Karoon dali ang mahuman ang akong most improved convenience store. Ikaw di hambugiro? Unsa? Musamot nga dili mo bilib si Glenda nimo. Ma, mag-graduate na kid ko sa high school and I will enter the college level. I'm happy for you, Misty. Dili lang ko ni mo partihan, Ma? Oh,
Dili ba gitugtan ka man ako para sa inyong bonding sa Tagaytay ug Baguio? Mauuntay akong gusto nga mag-dinner date gutang tulo, ma. With Primo. Nanghagad na sab si Primo? Ano, ma? Kita mo yung mga hagad niya. Misty, Dili ka? busy ron si Primo tungod sa iyang negosyo. Grabe. Dili gid siya makalukar. One night na may ato pangayoon gikan niya. One night for a dinner date, ma. Kinalan sad baya nga atong bayaran ang iyang kaayo. Daghan na siyag nahimong kaayuhan para nato, ma. But Misty, sumagod. Mag-anian pa ba siya sukad mag-launch sa iyang negosyo? Ambot mo eh. Ambot nga nung wag gini mo makita ang kaayo ni Primo. Well, okay. Aron dili ka magmahay. Tawga siya. Then, invite him for dinner. Bisag ka mo rang duha. Really, ma? Yes. Tawga si Primo aron dili ka mahiubos nako. Maunay usa sa akong gift sa imong graduation. Graduation ba yan ni Misty, ma? Gusto unta kong watos ila, aron mupahalipay niya. Pero, natlaw lang ko. Oh, sa may mong gikadlukan. Tingalig lainon og sabot ni Glenda ang akong pag-ato. Di na ako gusto nga masuko pa si Glenda na ko, ma. Ang imong cellphone ay. Ikitubag, ma, kung si Misty ang manawag. Ingna nga nahibilin ang akong cellphone tungod kay nahadlok ko nga mauhay sa biyahe. Anak. Sige na, ma, ikitubag. Di na lagi ko gusto nga masuko pa si Glenda na ko. Unsa may tubag ni Primo? Dili siya mo akong kikasulti, ma. Ang iyang mama. Hain man di ay si Primo. May dinalian ko ng tuyo sa Mindanao. Og nahibilin ang iyang cellphone. Giingnan ka na bitaw na ako nga busy ron si Primo tungod sa bag-o niyang negosyo. Dili pwedeng kita lay mag-dinner? Okay na, ma. Kita na lang duha ang mag-dinner. Nga ko cellphone. Si Glenda ang nanawag. Hello, Glenn? Daan pagid ko nga naghimo ka lang og alibay. Di na ko gusto nga masuko ka na ko. Ngayon mo na sa kong nga nanog stalker. Hinungdan nga nasakripisyo gid si Misty. Labi pang di ko gusto nga magpabilin sa imong hunahuna nga gigamit ko lang si Misty. Aron maduol nimo. Magpasalamat ko nimo nga nakasabot ka sa akong tumong. Mahimong mo request? Unsa na? Mahimong mag-video call tang duha. Dili ka man ka gusto masuko ko nimo. Ayaw pamugos. Sorry. Nanawag lang ko aron pagklaro sa akong duda. Og naklaro ko na. Thank you. Buhaton ko ang tanan, Glenn. Aron magmalinahon ang imong hunahuna. Nganong labi man ang imong gigamit sa imong kompanya? Mibalik ko tungod nimo. Primo. Ikaw mo hinungdan. Nganong nagpakataw ko pag-usab sa dihang mibuwag ang akong espiritu sa akong lawas. Ikaw ang hinungdan. Nganong dali ko nangitag inahan nga muhimugso sa ilang anak. Gusto na. Believe me, Glenn. Lovey. Ikaw mo hinungdan kung anong nagpakabuhi ko pag-usab. Hindi na yung matingali ko sa dihang namatkunan kong mibuwag ang akong espiritu. Ug dali kong nangitag makapabanhaw ako. Mibalik ko tungod nimo. Angay ko kahang tuhuan ang iyang mga pagpasabot nako. Siya gid ka si Primo ang
No. Dili ko angay nga magpadaog sa akong kahuyang. Patay na si Primo ang akong labi. O ang patay na, dili na mahimong mabuhi pa. Congratulations, Misty. May gift for you para sa imong graduation. Thanks much, Tito. After your graduation, mahimong magkuyog ng tulo si mama nimo. Let's have a dinner. Nangimbitar ka na mo ni Mama? Yes. Akong palipay sa imong pag-graduate sa senior high. Sige, Tito. Ako sultihan si Mama. So, after your graduation, magkuyog ng tulo, ha? It's a date. Yes, Tito. Pero, musugot ka sa mama nimo? Ako rin mahibang mo pasabot ni Mama, Tito. Basta, right after sa among graduation, doon lagi dayon mi si Mama, ha? Yes. Yes, iha. Ako na buhaton. Nag-coffee ka lang? Na naman ang pamahaw, nak. Naglibog pa ko, ma. Bahin ba na sa imong negosyo, nak? Graduation karong hapon nila ni Misty. Nakahasol si Misty nimo? Dili si Misty, ma. Si Glenda. Mag-inusara sa siyang mutambong sa graduation sa iyang anak. Nagtuo kang malipay si Glenda kung mamugos ka kadto. Nak, unaha-una ang imong negosyo. O karon dili ka magluya. Pamahaw sa pamahaw. Unya na lang ng kape. Ma. Unsa ka muadto lang ko. Pero di na ako mapakita. Magsakit-sakit lang yun ka sa imong dugan. Nag-inusara ramagod siya mutambong sa graduation ni Misty. Wani mo mahuna-huna, anak. Nga mahimo kang makaguba sa mood ni Glenda kung iya kang makita. Ayaw lagi unang ipamugos ang imong tinguha, primo. Sige na. Kaon na. Ma, nagkita mi si Tito Willie. Human ko na sa akong graduation, iyatang dapiton og dinner. Unsa? Uwa man si Primo. Unya, may offer man si Tito Willie. Dili ba gud mahimo nga kita ray mag-celebrate sa imong graduation? Nangimpitar man, Ma. Bisa na. Unya, ako lang balibaran ang invitation ni Tito Willie. Kauwaw sad. Basta ang akong gusto nga kita ray mag-dinner after sa inyong graduation. Dosa ka, Buseng? Napakong ka? Napakong? Nalipay ko, puy! Uy! Lipay ko, puy. Pwerte na ko lipaya, puy. Kung unahan day swerte ang imong adlaw, no? Magsunod-sunod man di ay ni. Mao ba? Oo, mao na, Kung puy. nasa mong di balas, Buseng, magsunod-sunod pa di balas. Sabra! Hilom! Uy, suko ka, Buseng. Suko ka, busing. Di ko angay mo suko. Kinahanglan nga niya gihapon ako ang good vibes aron mulungtad pa ni sa graduation ni Misty. Uy, hala. May bago usap kang crush, Buseng. So kada, say bago. Oh, di lagi nga naglindang imong gisgutan. Kang kuan mo lagi to. Kisa, sa ganito nga, Buseng. Huy, amiw. Kana si Misty mauna ang anak ni Glinda. Si Glinda lang gihapoy akong ikauban karong gabi, ipoy. Wah! Nga may katawa mo ka? Oh, nalipay na Buseng si imurong swerte. Oh, lipay. Gihagad na ko ni Glinda nga magpauban siya aron matultulan ang bagong negosyo ni atong primo. O karon sab, magkauban na sa minduwa. Plus, ang iyang anak. Uy, hala!
Kinindot mo sino Nindot yung kayo, Poy. Nindot yung kayo, Poy. mas nindot yun, Buseng. Pagsitan ko naman si mong buinas. Ano sa? Bisa katunga lang unta ba? Pagsitan ko niya mo. Bisa katunga lang unta sa... katunga yung ihatag na ko ba? Kaya kadang pirol nga akong ipirmahan. Unsa man? Inalubagay mo liyo, Poy. Kaya ako din nalubagon. Wapak siya! Di lang ko magpakita ni Misty. Aron, digit simula ang ikauban ko gina. Unsaon kapag sabot ni Misty nga ang akong pag-ani. Dini sa ilang eskwelahan, dili aron makita siyang dawat sa diploma. Kung dili, aron makita ko siyang mama Glenda. Gimingaw na ko sa kong cafe. Di lagi kong makapakita nila. Huwag ko magkasabot sa akong gipati. Samtang nagsudong ko sa akong anak na may paso. Musabot tingali ang kalipay nga akong bation kun ako na makita si Misty nga magsulob og tuka. Timaan nga nakahumanggit siya sa iyang kurso. Hi, Glenn. Congrats. Oh, niya di ay ka? Niyagyo ko kay ingon pa ni Misty ay nga human sa graduation, mag-dinner ka. Unsa? Kagwapas kong lapi siyang sarap. O klaro kayo na nalipay siya kay nagkahumanggit sa senior high si Misty. Kanang iyong tupat. Si Willie kanang iyong tupat. Ako ba kasi ng ulan? Di lang. Magpugugod ko sa akong kahinam. Kaya tingalig na suko sa Glenda na ko. Pero, naglagot din ko nga maoy iyang tupad si Willie. Tana, Glenn? Asa man? Ato doolon si Misty. O kinsa may nagsulti nimo nga magkuyog tang duha? Ako rin mo duol sa akong anak. Ako siyang sugaton. Yay. Gihak na. Hey, akong sundan si Glenda. Mabiyay mo sabot ni Misty nga. Muduol din ko. Kuman silang graduation. Bahala na. Sundo na ko si Glenda. Anak, congratulations! Thanks much, Ma. Next enrollment, college ka na. Happy? Very much happy, anak. Ngawa ni mo pakiyasa ang ako mga tinguhaalan sa imong kaayuhan. Congratulations, Misty! Thank you, Tito. Niyan, suman. Malakaw na ta? Misty, congratulations! Mahal nga nung niyaman ng samu. Primo, mitambong ni ka sa graduation? Dalig na human ang akong transaction. O dali kong anhi din sa inyong eskwelahan. Sa dihang gisultihan ko ni Mama nga nanawag ka. Akong regalo ni mo. Ako sa regalo ni mo, Misty. Kadiyat lang. Nga nung gipugos magiti mo ang inyong regalo. Ako masang yung ihatang ako regalo nga ito, Misty. Ako nagipalit pagtuyo para gini niya. Saan ka? Imo ang nagihuwat nga matarong og dawat ni Misty nga akong regalo. Ako may nakauna din nganong niya magka... nganong makahuwat nga ako mo ay makaunag tunol sa regalo nga itong Misty. Magiro ka na. Magiro ka. Bida ni mo tiguang, eh.
Ay, kung nga nagtiguan na. So karon. Tungkol sa imong pagsamok, nawa na lang hinuon si Glinda o Misty. Ha? Unsa? Ilatang gibiyaan. Yay. Uy, ikinakaingon na niya. Mayroon ng pagkasabot ni Misty nga. Ako silang doon human sa ilang graduation. Na, nawa na sila. Peter, uy. Magdinin mo ng taming tulo. Ako silang pangitaon. Ngano nga man silang ibiyaan? Samok. Hasol. Anugon, uy. Dili maanugon ang celebration sa imong graduation, iha. Mudiretso ta sa usa ka 5-star nga restaurant. Kita rando, ha? Dili ka? Ma, nalipay kayo ko sa dihang ni Kalit og tunga si Primo. Misty. Imagine, nagdalikit siya gaadto sa eskwelahan sa dihang gisultihan siya siyang mama nga nanawag ko. Nagpahibaw nga ako rong graduation. Iha, kinahanglan nga dili ka daling mutuo sa mga pung sa mga lalaki. Ma, gentleman si Primo. Oh, unsa man? Dili ka gusto nga kita ray mag-celebrate? Oh, ganahan ma, uy. Okay, sige. Dili na ko mag-iskot ni Primo. Aron ma-enjoy tang duha sa atong dinner date karon. Nasukugid si Glinda. Hinungdan nga dali sila nawa kaniya. Pero siya mo'y hinungdan na nung mitambong ko. Asa ko ka sila pangita. Nimar ditong Primo ha to. Kalit kaya si Mito nga sa graduation ni Misty. May naman ito na mong sabot ni Misty. Yung siya padaulo na ko human sa ilang graduation. Midoon sa taon ko. Kami pang dos Glinda ang nag-uban. Pero dito des Primo. Magkapatay gyud kog tao, di ba? Siya ginakaingon nga nung napakyas ko sa akong gilauman. Magkapatay gyud ko. Kinsa gyud kay gikursunodahan natong Primo. Ang anak o ang inahan? Kailan yun masayop si Primo sa pagpili? Oh, sa'yo man lagi kang nauli. Wani mo imbitaha sila sa restaurant? Nawa man sila ma. Oh, sagoy nawa. Nagadungan magud mig duol ni Misty atong tiguwang. Sa tiguang? Katugong ginganan og Wilfredo. Willie mo rin yang angga. Kadtong nanawag untag polis? O ma, Oh, mitambong sa diya siya sa graduation? nagpapansin ni Glinda. Dako magutog gustong tiguwang ni Glinda. So, siya gipili ni Glenda nga ubanan. Wa moy. Nawagan ni silang inahan og anak sa dihang nakalalis ming duha atong Willie. Ay, nayaw na lang gud pamugos nak. Aron dili mo samot ang kasuko ni Glenda nimo. Wa na lang bitaw ko mamugos ma. Kay kung gusto pa ko. Ako nang gitawgan si Misty og mangutan naghain sila. Kinahanglan di kayan ko si Misty. Kay klaro kayo nga doon na siya gusto na ko. Mao ginaangay nimo dong. Likayan nimo siya. Si Glenda man kahinungdan sa imong pagbalik. Kinahanglan imo gid ng barugan. Unsa may gisigihan mo tanaw sa imong cellphone, Misty? Namasin lang ko mga manawag si Primo.
O magsusi ko nahain ta. Di ko gusto nga imo siyang tuganan. Human sa kumanawag o mag-chat niya, ma. Misty, imo rong graduation. Ug mao'y akong gusto nga kita ra ang magsaulog sa imong kalampusan. Kay nakasiguro ko nga kauban ro nato ang imong amahan. Oh, niya na nga atong order. Mga una ta anak. Animal itong primo nga to. Animal. What's up? Ganun ka? Way magahaw. Ginutom ko! Wala. Diba, pirti ba naman paghambog ang ikauban ni mo sa malong restaurant katong imong glindaw, yung anak? Kuya, gutom ka di ay. Ayan! Waman madayon ang among sabot. Tungod niya itong litsing primo. Kalugot ko ba yun? Uy, kalugot ko ba yun? Busing! Ay, palamig kumot si mong bukbuk, busing. Kay, kaupaw ka mo rin kasi amigo si Ricky galing upaw. Bada! Hilom poy. Hilom! Gutom lagi ko, sukari ko! Uy, hala! Unsay hala? Girot na kong lao si Rog, irik ang agsubra! Unsa? Engo maganga, mamangaw ka kay Luis yun. Wa, lagi madayong tungod atong primo! Bilang sabot sultian! Sabot pa ko, buseng. Sabot! Sabot ko, pero saom na ron. Wala may kanong sudan. Nimal! Ay, ipalit na lang kag lutong bago, buseng. Ayaw ng daan, lutong bago. Pagdali! Kanang init, ha? Ay, kwarta. Oh! Ano nga rin ka mangayon ng kwarta? Oh, ay, tuod no? Ano naman di ko mangayon ni mo nga? Pumadagang halin sa kaha. Unsa? Ano mo ka maghatag? Hoy! Ang ka maghatag, ang halin akong pao din. Kalagot yun, oy. Lagot ko! Ay, unsa man di malasa, oy. Ang tudang bangko, nanungog na ako. Nabali pag yung til-til sa bangko, paglingkod na ako. Buno, oy! Tired? Bored lang ko, ma. Imong graduation, unya na bored ka? College ka na, anak. Inigabli sa klase. Bisag college na ko. Ikaw lagi po yung magbuot na ko. Wad anday ko ni mo katungod to guide you? To guard you from enemies? Ayaw kalimot, Missy. I am your mother. Sa ako nang gikaingon ni mo, kita na lang duha nining kalibutan na. Ako ray makalaban ni mo. Mangita ko boyfriend aron makalaban ako. Unsa? College na ko, ma. So makahimo na ko pagpangitag boyfriend nga gentleman o responsible aron makalaban nako. Batid ako kahadlok sa gipakitang pagka-liberated sa kunakuna ni Misty. Kinalamangit ako bagi nga dili masabtan ni Misty nga gilikay ko siya ni Primo. Wa ko'y salig ni Primo. Usa siya ka stalker. Ay. Nga nung malipay magkukun. Makakita lang ko ni Primo. Tinuod ka ang gisulti ni Mama nga infatuation lang ni. Pero dili na ko bata. Og dili puppy love ang akong gibati nga to ni Primo. Naunsa man ko eh. Si Primo man gyud akong gi-imagine. Pero si Mama, murag wa siya gusto ni Primo. Basta, dili ko papason ang panakway ni Primo nga perming muhadla na ako. Primo.
Gusto na akong ikaw rin akong damkon. Unsa man ron? Guba ang auto sa atong silingang homeowner? Amot na ka, ma. Giniharam ng sige silbato. Kadiyat be, akong susihon. Magdalay ko, ma. Aron sa'yo kong makabot sa site. Hoy! Hoy! Ugaya ko ninyo nagkamatgon sa karhongking! Karhongking sa imong mata! Nagsamok-samok man lang ka din sa subdivision! Kasaba ba ni mo? Pento nga mugiro! Ano? Kinsay mong ipakita? Bida ni mo! Hoy! Stoy! Naman, Ayog naman. tulisuka nga ako anak ko eh. Unsa man nakautang siya ni mo perting dako ah? Ha? Tungod niya! Tungod niya, wa madayon ng among dinner date, Glinda! Ano nga ako may imong pasangin lang? Nang doon ka! Oh, imo da itong lugar nga magbuot magang muduol ko. Dito si Misty, ug may regalo ko para niya. Uy, klaruon tani. Kinsa man yung imong kusunada, ang inahan o ang anak? Way labot ang amahan? Alam bang hilabot kay wa kay labot? Ha? Uy, ayaw ing na pagsultis mama, ha? Igo karon. Nukmag ka? Suway ko namin! Hoy, may ani ka ba lang? Hoy! Suway ka? May ani ba lang ka? Mangitagubot? Manawag ko sa guardhouse, be! Hoy! Nga magpalaban magka-guard house? Mangita magkagubot! Kon ba ka nang bisog naglagot ko sa naitabo ba, pero may mo mang magsinabtanay lang ta ba? Primo. Sabot mo yung pasabot. Nagod, magayo lang gud kon ba, katinawa ni mo ba? Tingaling mo ni ang pinagkanindot nga igayaw na ron. Ako ning ipangutana ni mo, sam nang kaway. Unsa lagi na? Kanang, kinsa mi gyud imong nakursunadahan, ha? Ang inahan o ang anak? Unsa? Di ba? Kita mo angay mo sabot, ibis mag-away tang duha doon, no? Kanang sabot mo dagod, aron magka-amiguhay, gud ta, mag-amiguhay na to ba? Na ba? Unsa lagi atong sabutan? Bita ka na siya, isog-isog ng gyapong tingog. Sa dili pa ta mo, abot ang nabahina, tubagaw na ang akong pagkuntana. Kuntana ko ba? Unsa lagi pangutanan nimo, ha? Kadugod! Unsa man lagi? Kalma lang. Bito, prim. Ay, lang gudayon, isahan na yung tingog, gud. Ubus-ubus lang ba yung iisa? Gudayon naman isa na yung kilay. Ay, makawa sa imong kagwapo. Sumbagayon ta lang ni. Ay, tubagaw na akong pangutana. Kinsa mo kayo imong nagustuhan? Si Glinda o si Misty? May nimos Misty, parihas mo mong batan noon. Ayaw na paglakaw siya. May tubagang ako pangutana. Kinsa may imong nagustuhan? Si Glinda o si Misty? Kinsa man ka? Nga angay kong hatagan sa kong tubag. Nakaw na. Di ko na mo tubagon? Dili. Di ka ni Misty? Kagwapang Misty, siksi pag yun. Kung kamunduha ang magkadayon, mahimong magtito na ka na ako. Kaayo ba yung sungagon ng naong mo? Primo, muato ka man ka sa site, lakaw na. Hoy, ikaw sad. Ako? Ikaw, senior citizen. Lakaw na sad. Mahawa. Unsa? Lakaw na. Muani man lang ka din mangitag away. Unsa man? Di ka mo lakaw? Kay tao ko na ko ang guard sa guardhouse. Lakaw na. Ug di na ko gusto mo balik ka pa din niya. Ayaw na! Manisog mo na yun, tinarong na gutuyo. So, uy, gusto mo lang unta kong magkasabo ta bahin sa inahan o ganak? Aron, magdungan ba tagpamisito bo? So, Primo! Asan ka? Wa na. Manawag na to siya sa guard. Usa? Hey, tawag ko, uy! Pida. Anong manguta na pang itong igawang? Kung kinsay akong gikursunadahan sa inahan o ganak. Ano? Nagtuogid siya nga siya pili ulit Glinda. Kung hibaw pa lang itong tiguang unsay sakripisyo nga akong gihimo, anong mabuhi ko o makita pag-usap si Glinda.
Tingali mo tabang pa siya aron kami gid si Glinda ang mo'y makadayon. Oh, niya ka naman ko di ay dinhina. Ay, matutiguang ma. Ay, milakaw na. Kaya ako magiinan nga, nanawag na ka-guard. Wa siya katungod na magsusikin sa'y akong gusto sa inahan ko, anak. Primo, ayaw lang kasuko na ka. Wa masayod ka tong Willie unsay imong naagian. Aron mamahimo ko ikaw ang anak. Aron makita nimo pag-usab si Glinda. Pailob. Relax. Pasagdi nga ang gahom sa inyong duha ka gugma ni Glenda. Maoy musumpay sa inyong kagahapon. Oh. May gahom pa ka ang duha ka gugma. Musurrender ka na? Primo, ayaw kalimot. 25 ka tuig ang imong pag-antos aron makita mo pagbalik si Glenda. 25 ka tuig nga nagpailawom ka sa mga pagsuway aron matuman nimo ang imong mga pangandoy nga kamugyod si Glenda ang magkadayon. Tingalig na limot ka sa pagsampit sa suwa sa langit, Primo. Aron mahayagan una-una ni Glenda. Ug mutuon na siya nga ikaw mausip, Primo, ang iyang labi. Niyan ka sa office? Nakakuha na kong ticket para Manila, ma. Madayon gidi ay ang inyong bakasyon? Yes, ma. Kami ganing mga barkada ang nagdungan og lukat og ticket. Aron wag mahibili na mo. Ayaw baya pagutom sa inyong biyahe, ha, anak? Si mama baya, oy. Wala mo bata nga imong pasidan-an, anak mo, oy. Asa ko taon ko pagutom ko. Mingawon di ko nimo. Mag-video call dayon takon mingawon ka na ako, ma. Ma. Dako-dako apod ang akong allowance, ha. Tingalig magutman niya inuon ko kay nagtipid ko. Ayaw ka bala ka may tungod ihanan. Pero okay ang imong credit card. Okay ra, ma. Tanos naman ang iyong biyahe. Tomorrow, early morning. Okay, pagkawala unya ko. Aron mahatod ko ikaw sa airport. No, ayaw na, ma. Hapiton kong van nila ni Girlie. Sakay naming tanan. Ano sa ko? Si Misty na naman. Ako na tapupan. Hello, Misty. Nanawag mo ka? Nakasave ka dyan ang akong number? Of course. What's up? Mular ka na ko kauban sa akong mga barkada. Asa man mo? Ato lagi sa Tagaytay. And then, sa Baguio. Wow, ha? Sikat. Kauban si mama ni mo? Nope. Gainan tabitaw ka nga magbanding mi sa akong mga barkada. Kay wa ba makasiguro kung magatipon pa ba mig school in college na mo. Gitugtang ka yung mama ni mo? Why not? Dako na ko, no? Unsa man, dili ka mo pagikan ako? We're going to airport right now. Di na ako sa site, Misty. Akong giatiman ang gipatukod akong tindahan. Ingon man ang nagmuntar sa sawmill. Busy gid kaayo kada. Sayo pa gani, naana ka sa site. Gusto kong mahumandayon ang tindahan, Misty. Aron doon na ako income. Magtukod pa ba ako building para sa construction firm na ako? O sa uban pa na akong negosyo nga ako na hunaunahan. Wow, ha? Murag, nangantom na ka para sa pamilya, no? Katagaan giga. Swertiha ka sa imong maasawa, no? Oo. Swerte gid. Kaya ako naman siyang gipangandaman. Doon na ka na girlfriend? Wa pa sa pagkakaroon. Pwedeng mo apply? Unsa? Hoy, joke ra to, ha? Kay bao ko Kaling rin ka ninyo, no? Mga barkadang imong kauban. Alegre gid kaayo, Prim. Kay pulos man mga kalugang ako mga kauban. Wa ba mag-uol si mama nimo sa imong paglarga?
Naibaw ko nga mag-all gid siya. First time nga nalayo ko niya. Pero, of course, good girl man sa ning iyang anak ba? Inoon. So, ambig sa inyong biyahe, ha, Misty? Thank you, Prim. Mingaw yun ko nimo sa akong biyahe. Tubaga biya gid ang akong mga calls, ha? Gibati naman hinuon ko kamingaw ni Misty. Human niya ipakita nga mo sa kana sila sa plane. Mugawas ko. Aron mawa ang gibati kong kamingaw. Karon pa man gud mahitabo nga nagkalagyo nito. Lingaw-lingawon ko hinuon ang akong kamingaw ni Misty. Bilar ka na gid si Misty. Iya kong gisendan og photo sa iyong pagsakasakay. Unsa kay gibati ni Glenda nga nalayo man niya ang anak. Mulagaw ka, Glenn? Oh. Wadto ko sa imong office. Unsa may imong tuyo? Katubang nahitabo human sa graduation ni Misty. Nagsabot ti aming duha nga mag-dinner date ang tulo. Wa ko masayod sa inyo sabot. Wa ka na isultihin ni Misty? Wa. May lakaw pa ko. Ihatod ka. It's okay. Thank you. Pero wa ko magkinahanglan og chaperone. Ay, igo ra magdug kang ihatod nako. Asam di ka? Sige, unya na lang to magsulti. Pagkawa sa batas ang auto ha. Milarga lang. Huwa manabi. Ay, bawaan pa may pag... Huwa kong naog sa auto. Ako lang ang gisundan ng auto. Nga, may bawa ko kasa si paingon. Tingalig. Magkasulti gilimigdugay sa iyang gidulngan. Askang, di malasa. Udto nam day. Mukaunon ako. Ako brabang naingnas mama nga di ko muli sa amo. Kay gusto na kong mahuman og dali ang tinahan. Mangita na kong pagkaon nga kanang ganahan ko. Paulam na sudan sa restaurant. Paano? Mamalit na ko sa tabi-tabi. Kaniad daw ka nang gikan mi sa eskwelahan ni Lapi. Anami mo lang sa tabi-tabi. Among sudan, tinunuan ng munggos. Ug mantika ang isda. Parehas giniganahan sa pagkaon nila. Usahay gani, magsawa mo daw. Magkinamot. Buta ko inunang akong kaon. Gusto mo? Mo na akong pangitaong makauna. Ako lang nindad on sa site. Uy, bago na lagi ang duyan. May anay ka si Lavi. Aron ilisan ang nagkuba ng duyan. Oh my God. Oh God. Ano ba nagunahon naman kong Lavi, uy? Patay naman siya. Nagdara ba unta kong folding bed? Aron mo akong lingkuran na. O kaha, higdaan ka ng ganahan kumuan. Ni ano man di ay duyan. Kinsa kayo nag-ilis ining duyan? Ayaw kong ina nga ang stalker na sa'yo nagpapili. Bala na kayo sa'yo nagbutang ini.
Ang importante nga doon na ako'y kaitaan. Akong suwayan. Kanindot. Labi na kay landong o presko ang hangin din eh. Maura gini makawa sa kong kamingaw kang misti. Kani ato, inikita na ako. Tabiyo kong dayon ko sa akong labi. Gusto kang akong katahan samtang tabiyugon ka na ako? Nakatuog niya ako. Dito parang ka na po. Aron kitang duha ang mga tug. Sige, kantahi ko, Bi. Hinaya lagtabyo ga, itingalig mo lupad ang akong kapuli. Na, di taglig katinggan, balik ko sa katuig. Ha? Uy, napaitod. Sige. Abi, wait. Kansi ko na. Ala, nano ka? Naibo ko ni mo naghigda. Gusto kong magtapat ang duha. Dali, tabari ko. Unya, pahigda dayon ko sa imong bukton aron makatuog dayon ko. Sige. Magnay akong ganahan. Gusto lagi dahil ka mo kiss na ako. Ni ade ka? Ikaw? I can't remember when you were there. Mutuo na ka si Glenda nga ang iyang gikaatubang ang iyang labi, mga kasama at angi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Mo to mga listeners ang part 4 sa Mibali ko tungod nimo, no? Sa paghimo na ko ni nimo ang vlog, wa pa ta ka upload sa Limbo part 10. Amo taning part 4 aning drama ha, pero nag-advance matag vlog, so matik na mga listeners, no? So ito baglangan mga listeners kay taas na to ang kanang vlog. So good na po arrange sa ikaw akong kinabuhi kay para umapuhon matik na to ma-upload mga listeners ba, no? Kay labi na hina internet dapat sayo una ko ni ug edit. Di na ako waton tong part si ikapito ka episode, no, aron ma-edit na ko ang unang episode. Umapuhon isumpay na lang mubo, no? Para automatic na kay hinay kay internet yun din. Mo na akong technique pa. So sahay lagi pod kay kapuyan ka mag-edit kay labad nga ma-bull sa tawag na. Maahat gyud na adlaw. Mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay, God bless na tong tanan.